Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Hello? Oh, Hepe, kumusta? Nadawat na ba ni mo ang akong gipahatag di mong kwarta? Okay. Very good, Hepe. Nalipay ko sa inyong trabaho. Ingna si Mayor nga ayaw gyud ninyo pabuhi si Idana, ha? Oh. Unsa? Unsay nakaikyas? Ha? Kanus alang? Gani ha? Oh, pero unsa man hitabo ah? Bueno. Sige. Sige, Hepe. Muana mi karon dayon. Mag-istorya ta. Sige, bye. Ano? Kinahanglan nga mo balik ta karon dayon sa presinto. Kay si Idana nakaikyas. Unsa? O sabay na hitabo, Nelson. Nasuko kayo si Mayor kung ngano kunong nakaiskapo si Idana. Oh, ngano rin siya masuko na to pa? Dapat ang iyang kasukan si Hepe. Kung dili kita. O bitaw ko magkasabot sa kinaiya nga gipakita ni Mayor. Wala yun siya miila nga akong kumpadre o pinagkasuod nga higala. Kalit nga nausap ang iyang pagkatao o dili masabtan. Daghan bitaw ron ang nakasaway niya pa. Oh, Imbis solusyon sa problema ang buhaton ni Mayor, pulos naman lang hinuon pamersonal ang iyang gibuhat. Sige siya pangita sa mga tao kung kinsay iyang basulon. Imbis mutabang siya pagsulbad nining problema ha karon. Naghatag hinuon siya og dugang problema sa tanan. sagdi lang, Nelson, sagdi lang. Pero ang ako lang naibudngan kung nganong nakaiskapo si Idana. Nabalakagay ko inigitabuha. Parehas tagibati karon, papa. Kaya hasta ko. Huwag ko magdahom nga makaiskapo pa si Idana. O naglibog ko kung giduwaan lang tanila o tinuod yung hang nakaiskapo siya. Kinahanglang masuta na to ang kamatuoran, Nelson. Mato ko karon sa presento pa. Akong personalon og istorya si Hepe. Labing maayo. Siguro akining balitaan, Nelson, ha? Kay kitang tanan. Wa basayod kung unsa yung tinud-anay nga nahitabo ni Idana. Mga hanggaw yun yung mga tawa na dyan. Ilang na kong sayop nga nawa si Dana. Kita mo ilang pasanginlan sa ilang kadangag. Bitaw. Wala kay. Pero Puldo, tinuod yung kaha nga nakaiskapos Idana. Basta nung ilaran ng palakaw. Huwag ka sila gibuhat nga dautan ni Idana, Puldo. Maulagay. Ang disolte god nila god, no? Tinuod yung kuno kay na istorya nila si Ipe. Ug mao nga na alerto sila karon tungod kay ilang gipangita si Dana. Maod ay misamot kadaghang mga pulis nga nagbantay ron sa itong palibot, Puldo. Maulagay. Dahil nanihid na maguna sila god kung wabamuan ni si Dana god. Kung maunang balita, Puldo, nalipay ko kung nakaiskapos Idana. Pero ang pangutan na, hain man ka siya ron magtago. Mauna kong question mark. Question mark, Ginoo ko. Mahiyon tag manawag lang nato si Idana. Ang problema ko dyan, no? Kung saan niya pag-contact nato, nga, wala ba niya yung cellphone? Ay, purag di po ko makatuo hangtod karon ining balita, Ada. Daghan kayong mga pangutana ang misantop sa kung huna-huna, Puldo. Kung giunsa ni Idana nga nakaiskapo man siya. Maulagay. Kitang tanan naglibog magyunmak. Kay, materpan ba daw? Hasta kuno ang kapulisan naglibog sad. Kung yun sa ni Dana pagikyas, ang kuan manggod ang nitabugi nakakandado pamanggod kuno ang pultahan sa mga rehas god. Bitaw. Mulagay. Kadakong imposible, no? Mulagay. Malagmit, doon ay mitabang niya sa sud, Puldo. Malagmit yun.
Basin og dunay ni tabang niya. Pero nagsagol man nga akong gibate karon Mac. Nalipay ko nga nakaiskapo siya. Pero nabalaka ko kay wag yung tamay-baw kung asa na siya karon. Ay, maayo og tagbuanhi karon sila Nelson. Aron ato sa silang may istorya kung unsa gitinuod ini. Muragay. Muna man kuno niya to sila matod pambadong. Ay, kadaghan sa to problema nga giatubang karon Puldo. Kay? Wa na kita mahibaw kung unsay sunod atong buhaton ini. Tabang, Ginoo ko, pasaylo ami sa among mga sa luhas sa intaon kami. Nang Teldi? Idana. Oh, ako ni Nang Teldi. Oh, kadagang nuka sa ibong naong og kalawasan. Idana, mamatay na ko. Dinhi siya gikan. Kisay din tug-ani ko nang, kinsa siya? Siya, si iyo tuling. Nang Teldi, panahon na aron itug-ani mo na ko kung asa siya nagpuyo karon. Kinahanglan nga sultihan ko nimo kung asa nagtago karon si iyo tuling. Ayaw, Idana. Delikado ang imong kinabuhi. Kinahanglan nga maglikay kaniya. Tabangi hinuon ang mga tao nga maluwas sila niining dakong katalagman karon. Wa ko mahadlok niya Nang Teldi. Kinahanglan nga ako siyang atubangon. Pero Idana, Nang wala tay panahon. Tug-ani ko kunain nagpuyo sinoy tuling. Ang dakong pangutana iniron, kung asa magtago si Dana. Nagpasugod akong mga tao aron ipapangita siya. Si Hepe, nimando na sad sayang mga tao aron dakpo nila pagbalik si Idana. Pida, sa'yo begining tanan ni Hippie ba? Kay sobra na kayo siya kakumpiyansa. Oh, manubagit sa ining tanan ni Gobernador ug ni Mayor. Aw, tungo rin itabo matangtang yun siya sa iyang serbisyo. Pero sagdilanghan, dili sa tamo kumpiyansa ini. Kinahanglan nga magbantay ta ilabi na nga nakabuhi na karon si Idana. Manay na palibot. Labing siguro nahibaw na sila si Inoy Poldo ug si Nangimak. Kung hain na karon magtago si Dana. Mao na atong panid-an og maayo. Aron mahibaw-an nato kung hain siya karon magtago. Hapit na matuman ang pagnagna sa kasulatan. Magalisan niya ang tibok kalibutan. Ay, mukuyanap na sa tibok palibot ang hanging ikaw. Bugtong ang nilalanda ko ang mabuhining kalibutan. Mugilang simbahon ang akong pangan. Tuling na gumtong. Itanay Bara, ikaw. Oh, ako. Wag ko ba sa'yo? Kaya kita nyo taining panahuda. Oh, dugay ng panahon nga nangandoy ko makita ka. Ilabi na sa gipuhat nimo sa ako mga ginikanan. O sabay akong ikalagad ka nimo, iha. Miyanhi ka ba? Aron makigaway na ko. Wa ko'y daot ang plano aron makigbatok nimo iyo tuling. Ni ako, kay gimando anti ka aron ihunong nimo ang pagpaanto sa inosenteng mga tao. Osa! Apsh! Ako, imong gimanduan. Imposible! Kinsa ka ba? Aron mo mando na ko kingon ni Ana. Nahibaw ka ba sa imong mga gipanulte? Usbon ko iyo tuling.
Samtang may panahon pa. Huno nga kini imong yawanong pinuhatan. Kay kung dili, magpasol ka ini imong gibuhat karon. Ipagkatawa ko ni mo, Idana. Sa tono sa imong mga sinultihan, naliwat ka yun sa imong nga mahal. Wa ka ba na ibaw? Nga tungod niya ng mga bunga. Misumpalik sa imong ginikanan ng ilang mga bati nga pong batok na ko. Wala ko'y daghang isulti pa nimo iyo tuloy. Usbon ko. Kinahanglan nga hunungon ni mo karon dayon ang imong mga pinua. Hatagan ti ka og panahon kutob karong adlaw. Kay kun dili ni nimo hunungon, magpasol ka sa imong gibuhat karon. Dinhi si Idana kahapon. Og sa dakong milagro, igo rami niya gipainom ni adtong tubig. Og daling nauga ang mga nuka sa among kalawasan. Mao ba, nang? Mo lagi. Wa ba mo niya tagig tambal today? Wa, Puldo. Maunay among nahibud nga og maayo. Kay kaming tanan nga iyang gipainom og tubig dinhi. Ulos na huwasan sa kangot-ngot sa among gibate. Sukad nga mitakboy kadtong magkamatayng sakit sa among kalawasan. Hain naman karon paingon si Idana, Tilde. Ay. Nagtilde, sultihin mi. Asa na karon si Idana? Di mahimo nga apason ninyo siya sa iyang giaduan karon. Ay, sulti may tinaldi ay. Kay nabalakan na kayo mi siyang kaimtang. Nagtilde, ayaw kahadlok. Ni ami kay gusto na mong tabangan si Idana. Ang tugon ni Idana nako, nga way si bisan kinsa, usanin niyo nga pasultihan kung asa na siya karon. Nang utang buot. Sultihin mi, Nagtilde. Taga na nag-ingon nga naara si Danas palibot. Ug nanambal sa mga tao nga makitan. Mao ba? Sa ato pa, daghan day siyag nga tambal. Sa akong naibawan karon hani, maton nila. Igor ako nun silang paimnon og tubig ni Dana. Ug sagad nila nga ayo. Unsa? Tubig ra? Mo nilang gingon ako. Dagan ko no ang nakasaksi og nga ayo. Oh. Murag lisod ang tuhuan nga pinaagi sa tubig, maayo na sila. Murag di sad bitaw ko makatuo sila mga gipanulti. Klarohon ta ng balita, Ronnie. Kung pinaagi na din is tubig, sa ato pa, doon na kini ay laing abilidad nga gihuptan kini si Idana. Aron makaayo sis mga masakiton. Ako bitaw ni klarohon gyud. Kung unsa gyud mga nahitabo. Mas mayon ta kun madakpa nila pagbalik si Dana. Maunay dakong pangutana diha. Nganong wa sila nahimo si Hepe sa pagdakop og balik ni Idana? Makapahibuong yung kayo. Gusto ko nga ilang madakpan pagbalik si Dana. Mga inutil nga pulis. Mga way nahimo. Akong tawagan si Hepe. Sagdala, honey. Namatay daghang mga tao nga naniid palibot. Madakpan ra gihapon unya na si Dana og balik. Kinahanglan nga dunay mahimo sila si Hepe ini. Kay kung ilang pasagdan si Idana, dako ning kaawawan nila. Og delikado pa nga mapakyas ta sa itong mga plano ini, Ronnie. Relax lang, honey. Kita gapoy nakapabori ni. Mulampos ra lagi tayo ni nga itong mga plano. Siguro abay agad, Ronnie. Dili ko gusto nga mapakyas ta ini. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!